Si Kristo ang ikaduha nga Adan. 1 Corinto kapitulo 15 bersikulo 22. Kay maingon nga diha kang Adan ang tanan nangamatay, maingon man usab diha kang Kristo ang tanan mga buhi. Ang pagkahulog sa tawo mipuno sa tibok langit sa kasubo. Ang anak sa Dios, ang mahimayaong komandante sa langit, natandog sa kaluoy alang sa nahulog nga kaliwat. Ang iyang kasing-kasing natandog sa walay kinutuban nga kaluoy, samtang ang mga alaot sa nawala nga kalibutan nibangon sa iyang atubangan. Apan ang Dios nung gugma, nagmugna og usa ka plano diin ang tawo matubos. Ang nalapas nga balaod sa Dios, nangayo sa kinabuhi sa makasasala. Sa tibuok universo adunay usa lamang nga makahimo alang sa tawo sa pagtagbaw sa mga pangangkon niini. Tungod kay ang Dios nun nga kasuguan ingon ka sagrado sa Dios sa iyang kaugalingon, usa lamang katupong sa Dios ang makahimo sa pagtabon sa sala niini. Walay lain gawas kang Kristo ang makatubos sa nahulog nga tawo gikan sa tunglo sa balaod ug magdala kaniya pag-usab ngadto sa pagpahiuyon sa langit. Si Kristo modala diha sa iyang kaugalingon sa pagkasad-an ug kaulaw sa sala. Sala nga hilabihan ka makapasuko sa usa ka balaan nga Dios nga kini kinahanglan gayud makapahimulag sa amahan ug sa iyang anak. Si Kristo moabot ngadto sa kahiladman sa kaalautan aron sa pagluwas sa nagunob nga kaliwat. Ang plano sa kaluwasan gipahimutang na sa wala pa ang paglalang sa yuta. Apan kini usa ka pakigbisog bisan sa hari sa universo nga itugyan ang iyang anak nga mamatay alang sa sad-an nga kaliwat. O ang misteryo sa katubsanan, ang gugma sa Dios alang sa kalibutan nga wala mahigugma kaniya. Latas sa walay katapusan nga mga katuigan, ang immortal nga mga hunahuna nagtinguha nga masabtan ang misteryo ni anang dili masabtan nga gugma, matingala ug mosimba. Si Kristo gitawag nga ikaduhang Adan, sa kaputli ug kabalaan, konektado sa Dios ug gihigugma sa Dios, nagsugod siya diin nagsugod ang unang Adan. Si Kristo gitintal ni Satanas sa usa ka gatos kapilo nga mas grabe nga paagi kay kang Adan, ug ubos sa mga kahimtang sa tanang paagi mas masulayon. Ang malimbongon nagpakita sa iyang kaugalingon ingon nga usa ka manulunda sa kahayag, apan si Kristo nakasugakod sa iyang mga pagtintal. Iyang gitubos ang makauulaw nga pagkapuka ni Adan ug giluwas ang kalibutan. Iyang gisunod ang balaod sa Dios ug gipasidunggan kini sa usa ka kalibutan sa kalapasan. Nagpadayag ngadto sa langitong universo kang Satanas ug ngadto sa tanang nahulog nga mga anak nga lalaki ug babayi ni Adan nga pinaagi sa iyang grasya ang katawhan makatuman sa balaod sa Dios. Ang kadaugan ni Kristo ingon ka kompleto sa kapakyasan ni Adan. Busa mahimo natong suklan ang tentasyon ug pugson si Satanas sa pagbiya kanato.